Anyang laki din! Onya, kahit mo tigulong, ha? Ay, sana pare. Sumardeng ka kuman, jacket ti gulong. Ibagam lang, no kayat mo ta. Dinanuganan. Ay, sana pare. Saan mo nga ilayat-layat kanya dahi tadanog mo. Tama nga madanog mo dahi ti rupak pare. Kunam ka lang na sinon. Saan aga po ta, agkaruba ta? Saan ka natutupan? Pare, yan niya, ti basol ko ka. 5 basaklaan mo dito balayaw. Layat ka, layat mo ting kanya. Bawal timag na dito isang wanan ti balay may. Sige pare. Intun maminsan amok taon. Magnaak taon, ijay likod. Bawal amag na uray di talikod. Nay, kit sa dino ngay nga rin ti pagnaak nga agawid pare, no bawal amin ay. Problemam daytan Ha? Juan, apay alayat-layatam iti danog ni kumparem ajan Nalastog gayam? Anya nalastog? Inan-ano na ka? Basta nalastog. Ay na agkasta-kasta ka tamaamuan ni bakit na delikado ka. Apay, kunam kabuting ko ni bakit na. Anya lang ni bakit na ngay. Maestra iti grade 1. Ay puunay kan amang tagibasit iti padam a tao. Katsi ka kuma, anya ka. Awan tigin na stand bakit. Sarda nga munday tang aramid mo. Nalastog ka launa yun. Anya tinagtungtungan yung kini Juan? Awan mo. Kat no nakita kayo itay dito sa ngawanan ti balayda. Nagsabat kami lang. Nagsabat kayo kat? Awan mo. Kumusta? Kunana. May atlata, kunak mo ta. Day talang? Uy, kalpasan na nagpakada ako na nagawid. Paray, agawid akon. Kunak. Babay, kunana mo ta. Kat no nakita nilayat-layatan na ka. Ha? Linayatan na kaya? Saan mo ta? Ay naaglibak ka pa'y lang nakitak lang arudan. Dayjay. Naginapir kami lang bakay. San alayat iti danog dayjay. Bye-bye, ang abuswan na ka dayjay a tao. Abus ko na sa asawa mo bakay? Idi pa'y amo kun nga abuswan na ka. Kayat na nga aramidan kan ka, gaputa itultulok mo mat. Ni bakit ko na ya? Takrot kan samat. Ha? Siyak? Takrot? Nagkunaking kamay? Ay, no saan ka atakro, danugam dayjay ahwan, ikam ti pagnakman na. Anya? Danugag nga wangap gapuna? Anya agmauyaw? Anya laki din aya, bakit? Adalaog man ti dabagakan ka, Clara, anak ko. Mapala kon mangisuro, nanang. Mabiit laang, taadda nga minakitak idikalman, ajak nagustuhan ka. Anya ti nakita yung nanang? Ni Jan, laylayatan jay kaaruba na iti danog. Ay, kunakon kat. Saan lang asyak ti nakakita iti dayjay na pasamak, nanang? Nakitak kat no eksakto ati manawak iji tawa idi nakitak iti panang layat dayjay akaaruba na kini Jan. Imbagak ngarot kini Jan, nanang, ang ikat katawa na laang. Dayta ngamin akaaruba dakat. Juan tinagan na, nanang. Juan, ano Juan? Nagapo iti pamilya dagiti lastog. Nalastog dagiti naganak na. Uray dagiti kakabagyan da naglalastog da amin. Isumat ti kunak, nanang. Nagmalas kit di ngamin aya. Tanagado ti mabalin nga agbalin akaaruba yaw. Dayjay pa'y lang mat at tao tinatumpungan yaw. Ay, wan nga rod, nanang. Anya lakit din aya amal malas mi. Itaang man, saan laasyak ti nakakita iti inaramid ni Juan apan ang layat na kan ka? Adapay sa balya nakakita? Nakita ni nanang ko. Iso analawag alinayatan na ka iti danog. Saan nakmat adinanog Iso nga ita, nasken asursurwam no kasano mo ti dumanog. Tilay bagbagam bakit? Amumut adyak kayat ti gulaw. Gulgulwanda kan, sa kastapay lang ti bagbagam.
Kaya't ko, puro kapya. Baka, Ay, lumaban ka. Ala, ag-practice ka iti boxing. Nagtal na ka man, bakit? Relax ka laang ka di. Anyalaki din na yan. Oh, Jan. Oh, pare, kunang ba da? Kaslasaan ta nga, kumpare no, awagan nak lang itinagang ko, pare. Awan kumpare katakrot. Ha, di mo ka di bagbagati kasta, pare. Tadakas ti agkarkaray. Makatandano ka kat. Ay, no kasta, agawid ako. Nagkunang agawid kan. Ururahin nak ni bagag kaw. Saan ka nga agawid? Agdinanog tapay. Mabitlaang Mike. Jan, agawid ka. Ni bagat ko, pare. Enton maminsan. Agdinanog tan. Isong agpractice ka analaing amakiboksing. Inayaban ka adagos, ta nakitak abut-but ngan na kamananday jay ahwan. At dalang iyar arasas na kanyak bakit. Ay na, di pa ila pinabuksitan. Di may balod ako. Adagmat amang piyansakan kakad. Yaklay narapaap, ti mabalod bakit. Ay nagtakrot kan. Siya kung ti makarurod kan kan eh. Hingga kaya garami din, ti lesson plan mo. Iyawat mo man ki direta English a libro di taabay mo. Ha? Ay, daytoy. Ay, nagpuskuling nga English a libro daytoy bakit. Adtoy. English nga ro ti isursurok a subject. Daytaman ti kaya't ko asurwan bakit. Ti agingles. Taapay anas ka na sursurwam. Ne, dakis aya makaadalak pay. Si kakit di may. Ala, surwan na man kiday. Uray English karabaw laan. Bakit? Bilibak at talaga iti dayjay at tao bakit. Nagtakrot. Asino, tidakda ka matam. Ni Jan Apay, di mo pa'y sinardangan. Nagmayat aluklukwan bakit. Oy, si Juan, balbalaagan ka. Isardeng munday tangar aramidam. Dagas ayakit paglulukwak lang, Mike. Intun makaungat ken kadayjay, delikado ka. Tila sasaw. Saan arumbeng apaglulukwam ti padam a tao, Juan? Tandaanam dayta. Anyagay ti aramido nila kay mo jay salas, Clara. Agbasbasa nanang, apay ka di? Anyagay di basbasaan na. Di English a libro, apay di yung nakita? Apay nga agbasbasa. Ninanangan aya, nagado ti saludsud na. Kat basdawak lang mo't Saan kayo na masdaaw? Takayat na laang ti makasursuro iti English. Apay, saan na pa'y nga mo nga ag-English? 75 ka no ti grade na iti English idi nanang. Kat, ita, kayat na makasursuro. Isu ano at dawayap, sursurwak mat. Ay kat, lumaing to nang agsaw iti English no kasta. Isu mati kahit na asurwan nanang. Kunak nga ron asurwan na ti agboksing. Wano agkarati. Tapno malabanan na dayjay akaaruba ang naglasto. Mas kayat namot asurwan ti ag-English. Ay na, nagregat kamot asurwanan. Unay kaki din ay bakit? An-anusan nak ka day. Dagiti estudyante, maminsan ko laang nga isuro amudan. Ngamsi ka, ay na naminsan nga pulo ko nga inulit-ulit di mo pailang nga ammo. Gagangay tamidyo dan edad ko bakit? Makaumakan asursurwan. Mala, ulitin tamanan bakit? Anya ti ulitin ta? Ye page 1 Anya, ay nagadayutan dyan. Nakadanunan tan ayang. At datan iti page 100, agsublita manan iti page 1.
Bayat ba? Ti kukuya-kuya. Wen pare, pariirak man. Ta nagpudot iyo nagtibalay may. Nakaino makbasit pare. Ay, so malagaham nga agat arak ka pare. Bayat sa street basit deta rupa ma. Medyo kilo ka pare. Anya, ay, saan mo ta pare? Naglastog kayo ti pa nagkita ka. Ay, saan pare? Impluensya lang, ti arak ba ita pare? Danugan ka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Anya? Do not try me. But nga naksama ta. I'm not care. Nita, bumugkaw ka man. Anya ti bagbagam. Stop! Stop nga! Aguray ka man! Stop nga! Aguray ka. Tamapan ko alaan ijay balay, ijay kadaanan a diksyonary me. Go! Bakit? Ayan na jay diksyonary dito'y paladpad. Tapay, an-anuam jay diksyonary. Kasapula nga raw. Kaano nabayagan nga awan day jay a diksyonary? Kasano awan? Binulod jay kaanakak nga estudyante. Aging ga ita, saan nan nga insubli. Unay mo tigas tuyag. Binaybay akon tawan mo't laeng mga usar dito'y balay. Kasano amawatak nga, jay English nga ibagbaga day ta adyan. Ing-Englishan na ka? Huwag nga raw. Naspakan, Juan. Na, di na mang katawaan bakit? Ditakan amaaba. Aho, maaba ka sa hasawam. Inakayaban ng uncle ko sip nyo. Nanya ko mati maitulong kan ka ngay day nga uncle mo. Padamot anurid noray. Ada manggulgulo keng kawan. Sana manggulgulo ang kail. Kay, apay garot akayat mo atiraan ta. Ikan talang iti pagnakman na. Nabayagan kay asa anak adim mandanog, baraw. Ay, makadanog kay talang kail. Ada pagpraktisa na kaanakan. Sinabat na kamanan day jay ahwan? Kat, nilayatan na kamanan? May kidiya jay pagtugtugawak pa kahit. Kat, anya nga'y tinaramid na kan ka. Kaya't na, ngaglaban kami. Kat, nagpakumbaba kamanan? Wan ko na madagusan Pinadas ko nga in English. Nagatras may. Anya ti imbagam nga English. Stop, kunak. Nagatras. Idinin na yunak iti look and listen. Ad-adan na nagatras. Kat, anya ti nakakatkatawa iti dayta. Ay kit maabak ko ada jay ahuan bakit. Iso asurwan nakpay man nga aging lays. Tapno mas manayunan ti armas ko kontra king kuana. Lakay, anya aramidin ni uncle mo dito'y balay? Awan, umaylang agistambay bakit. Itemplamang kiti kabina. Naibus nan ti kape na. Agpat-patimpla manen. Kat itimplaam Kaano nakaliman atasa? Sige lang, kati itimplaam. Adda ka di papanan niya? Awan, siga kiti mo't. Juan, umay ka na! Andan! Ha? Adda ka nun bakit? Ne, anya ti addan? Sige bakit ha? Umaya ko ng kal! Saan ka di ani dyan? Dahil ta magmagna di ta kalsada. Wanang gal, isulan dahi ta. Kita hamti pa nagnala, naglastogan niya. Kung namlasig sigurado, amangan manood da ilumlimang ng armas na. Kita apay ko manood da ilumlimang ng armas na. Kabuteng mo ang gal, kabuteng ko. Padayam, kabuteng ko. Oray mampay bomba sa armas na. Inta ni Jayan na. Makaraman ganyak de taatao ita. Oh, Jan. Si kamad gayam, pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbaga to'y kaanak, analastog ka kano, ha? Ha?
Sa anak mo't analasdog tiyan mo ka, tata. Nalastog ka, kunam kala asino. Bitug mo nang gal. No. Stop it. English sa mo dahil dyan bagana. Unsang gal. Kat English mo to na. Anyat di English ti danugang ka. Api adamagang ka na kayang gal. No fighting. That is bad. No. English man dahil siya ka na. Let's go home. No fighting. Apay di mo imbagaan. Ay, mali. Apay di mo imbagaan na laing magkayang nga ag-English tayo tao. Tay nalak kumamot, tay daan alibrok iti English. Apay nga nagatras kamatan. Ay, narigat ag-English, barok. Agdaringungwak, lapanawang kanistan. Angkel, papanamon nga eh. Inak ituloy nga inuman si kapit barok. Ang mga nulong mamiis, kitakan. Nyakalakit din angkay. Di na mo panawan dito ya. Makikayim kalatang kang kuana. Tapos narigrigat ang English. Nakapuyak din abanang barok. Anyalakit din. Agsublitan nga ag-eskwela ti grade 1 no kastangkay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.